Bless the everyone. So padayon ta number 4 mga igsuon. So ang ikaupat nga kapungot sa Dios mga igsuon, pero hinumduman na to mga igsuon, gugma ang Dios mga igsuon, wala pang iyang hukom mga igsuon. Apan kani reminder lang kanato kung mapungot na siya mga igsuon sa katapusan sa adlaw mga igsuon, ang iyang ikaupat nga angel mga igsuon, the fourth angel poured out his bowl on the sun. So Revelation chapter 16 verse 8, or an angel niyabos sa ibabaw sa adlaw ug gahom sa paig sa katawhan, pinaagi sa kalayo. Sumao ka na mga igsuon. The fourth angel poured out his bowl on the sun, and the sun was allowed to scorch people with fire. Ug wala gihapon ang mga tao repent mga igsuon or naghinulsol. Basta mga igsuon nga mitras wala pa moabot ang hukom sa Dios, maghinulsol kita mga igsuon, ug makita kita sa Dios nga naghinulsol, luwas kita mga igsuon, anang iyang kapungot mga igsuon nga iyabon niya ang panaksan sa anghel didto sa mga igsuon sa adlaw ug mga paig kita. Mao kana ingon di sa Revelation chapter 16 verse 8. So all glory to God. Thank you Jesus. Jesus loves you and I love you all.